Mipagula na og executive order ang Davao City LGU kalabot sa optional na nga pagsutog face mask sa open spaces sa Dakbayan. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nagsuot gyapon og face mask ang mga Davaoenyo nga nasa outdoor settings bisan pa man sa unang adlaw sa pagpatuman sa executive order nga gipagula sa Davao City LGU. Apan sumala sa kapulisan, dili na sila manakop sa mga dili mag face mask nga naa sa open spaces. Nagsuot gihapon og face mask ang pamilyang Jaime dihang nanuroy sa parke at tubangan sa Davao City Hall. Sayod man kuno sila nga pwede na nga dili magsuot og face mask kay open space nga dili sab daghang tao ang ilang giadtuan. Apan mas maayo kuno nga dili magkumpiyansa. Ay dili pwede nga mawala ang face mask kay nagataas pa ang COVID biya karon. Ya pareha aning bata o ya nang kalinturahon pa ana. Dili kita magkumpiyansa sa panahon karon. Sa paglibot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa downtown Davao, makita nga nakasuot gihapon og face mask ang mga tao bisan na naa sa open spaces. Kining si Leticia, hasul man kuno ang face mask apan sanglit na anad na og proteksyon kini. Magsuot gayud kuno siya sa matagawas sa ilang balay. Pwede nang walaon na lang pero madok-mukot aning COVID. Kinibisan, gitugutan na sa Davao City LGU, pinaagi sa Executive Order No. 43 ang optional nga pagsuot og face mask sa outdoor o open spaces og dili daghang tao nga lugar nga dunasay maayong bentilasyon. Hinuon, ginaawhag ang mga dili fully vaccinated, senior citizens og immunocompromised nga magsuot gihapon og face mask. Magpabilin ang istriktong pagsuot og face mask sa indoor, private o public establishments, lakip ang pagsakay sa public transportation ug outdoor settings nga dili matuman ang physical distancing. Sumala sa Davao City Police Office, miabot sa sobra 13,000 ka violators ang ilang nadakpan nga wala nagsuot og face mask sukad Enero karong tuiga. Hinuon, manakop na lang kuno sila karon sa mga lugar kung asa mandatory ang pagsuot og face mask. Wala na tayo apprehension sa outdoor nga mga areas, no, sa non-crowded na outdoor areas. Kung basehan ang datos, asa 436 ang new COVID-19 cases sa Davao City sa milabay nga semana. Diin, 16 ang natalang namatay. Hinuon, sumala sa Davao City COVID-19 Task Force, mas ubos kining ihap kung itandi sa milabay pa nga mga semana. Busa, luyo nga gitugtan na ang optional nga pagsuot og face mask sa outdoor setting. Dili kini buot pasabot nga wala nay COVID-19. Dili na ing ana ka significant ang number of cases. What is significant nowadays is the number of death. Kasi kaning COVID-19 dapat by this time preventable na unta ang kamatayon ani because we already have our vaccine. Sara, nanawagan gihapon ang Davao City COVID-19 Task Force alang adto sa mga wala pa nagpaturok og booster dose nga magpabakuna na. Sanglit agig dugang proteksyon kini kanila karong mas luag na ang COVID-19 restrictions. Sara. Alright, daghang salamat, Argil Relator.